Sama ingani guys nga gamato dira ang akong bag gamiton. Hi guys, ako na po si Alma Aselong. Welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. So ang ganap natin today is nagpalit kog bumbilya kay akong replisan ang bumbilya dito sa terrace. Unya dayon na ho i-replace ini gabi na kay aron maklaro og musiga nindot ba ang siga ingani. So dayon kani asad guys, nagpalit sad ko og card holder. Di na ko maglisod nga na anak ko'y card holder nga dili na maabutang sa akong wallet nga tako kaayo. So madahan na ni naho kung gamay ang akong bag. Mao ni guys, nga reason nga palit ko og card holder para wait lang guys. Okay guys, ang reason nga hipalit ko og card holder wallet kay na ako'y daghan kaayo nga mga cards, na ako'y mga identification ID. So gusto na ho guys nga mausaran ni si dinhi sa akong card holder. Mao na guys, ang importante ang UMID card, ang driver license, unya pagkahuman resident identification card. Kami diri sa baybay naa nami diri ay resident identification card, pero dili patanan nga nakadawat ing ani. Ang ubang barangay nagwaiting na, pero sige nang process. Mao ni nakanindot sa amo nga syudad na nami resident identification card. Mao na ni siya guys. Ang mga kasukian card kay arang daghana na kaadyong mga tindahan nga manghatag na og mga rewards. Mao po ni sila mga pakatok ang mga rewards. Ay na, dyan na po ko'y ATM pero wa na ni nag-function. Mag-function na lang ni guys pohon kung makasweldo na ta sa YouTube. Kung mananaaw lagi mo, subscribe na mo sa Alma Joy Vlog o tanawa po din para maka AdSense putang ginagmay. Una guys, so ako nang ibutang dinhi, kay daghan man di ay pud ang maibutang dinhi ang mga card. So kini akong card sa kadaghanon mas daghan pa ring butanganan. Okay guys, ato na ning ibutang guys. Unahon na to ang driver license. Card, resident identification card. Kining nanay ako anak sa akong 17 years old na nag-iija ako kay ipahawin. So mga rewards card, mga rewards card, mga point card, Don't forget, subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Katungwa pa naka-subscribe, palihog kong subscribe sa Alma Joy Vlog. O, hit na lang sa bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Ayan na guys, okay na guys. Napay sobra guys. Napay sobra ang card holder. Pilam din ni kabukso. So mas maayo ni guys nga naatay card holder. Card kanang kuan, ID holder. Ani guys. Kas nindot nga naatay ID holder. Or
card holder. Okay guys. So mao ni guys ngano gajud nga reason, ang reason nga palit jud ko ani para kung gamay ra nga bag ako dadon, sling bag ra ang dadon labi na kung mosimba mi. Mao ni guys, dali ra isulid na. Mao ni guys. Kari ra kaayo. Gamay ra. Dila ra ba ning bag usa ra ka dangaw nako ning baga. Usa ra ka dangaw ang kalapdon. Ja katingana ra. So usa ra ka dangaw ang kalapdon, ja mubo pa jud ko og kamot. So kinahanglan gamay ra pud og wallet. So importante man ang labi na sa driver license nako. So importante man sa mga. Okay, o diba kari ra kaayo. Okay, so kung naatay dadon panghalad sa simbahan, anak gamay butangan na nato sisiyo diri gamay. Diba? Dili na magdangari magingani kadako magsimba. Mas maayo na guys ang card holder kay para mausara ba na utang ang atong mga card mga